Matay na sa dihang napalga ng usa ka 11 anyos nga batang lalaki sulod sa usa ka nakapark na sakyanan sa Purok 2A, Barangay Limbaan, New Corella, Davao del Norte, alas 2:24 sa hapon ni atong Hulyo 21. Gingong dugay nang gipangita sa iyang pamilya sukad mawala siya alas 9 sa buntag ni adtong Hulyo 20. Sa investigasyon sa kapulisan, ang bata nakit-an sa sulod sa usa ka Hyundai diesel vehicle nga dugay nang wala magamit. Nasuta usab nga depekto ang door lock sa sakyanan ug naka-activate ang child safety lock sa likod nga pultahan maong wala kini maablihan gikan sa sulod. Gibutyag usab sa inahan sa bata nga adunay autism spectrum disorder ang iyang anak. Nakit-an sa mga investigador nga nadaot ang sulod nga door lever sa likod. Timailhan nga posibleng misulay ang bata o gawas apan napakyas. Gidali og dala ang bata sa New Corella Infirmary Hospital apan gideklarang dead on arrival sa doktor. Gituuhang namatay siya tungod sa kakulang sa hangin human matanggong sulod sa siradong sakyanan sulod sa taas nga oras. Apan padayon pa ang investigasyon ug wala pay timailhan nga adunay foul play sa maong insidente.